may gala kasi magkano may gala ang usa ka magic. Sa ko diba? Niya akong magic. First magic mga bata. Sino kay magic mga bata? Gusto mo magic mga bata? Hilo mo, magic na, Loganora. Hilo mo ha. Okay mga bata. So first magic, ano yung tinatawag o magic tapyaw. Okay, tanawan ninyo ha. Watch and learn. So ba't ka magic siya? You can make another cup. Okay mga bata, sa'yo ko lang eh. Oh, very good, okay? So mga magic yan ha. Okay, napunta kaya magic cup. Yan. Whoop! Ito isod. Isod na, wala pa. Okay, count. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, ayun, ayun mo. Kuha, okay. Bangutan na bagi mangkanor puwagin na no. Puwa bitaw na. Puwa o grade na. Kada sila og puwa grade. Manag-agaw rin na sila. Mga bata, tusikan magic. Ano ka ta magic? Tanawa ninyo. Kaning kwarta nga pito. Ako pasudkon sa Battle of Liquor Spring Water. Gusto mo? Okay, look at the magician. Count 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow! Oh, mao ni magic eh. Okay, mao ni magic. Sa TV na magic gimmick, diri magic pandemic. Okay, kadarling, magic pamod. Patoy, ngano nagsuot man to patoy? Ha? Nagsuot ta siya kay mawagali magic tikling. Butoy, magic na butoy. Mayo ka magic Loganor na. Okay mga bata, ikatulong nga magic. Ano gitawag ko? Magic, kuyan. Ako na sa tubig. Nalain na siya, makikita mo na punting lain. So, look at the magic yan. You can make another water. Okay. Ako aning sudan og tubig. Naawan nyo mayo kung unsay may tapo. Look at the magic yan. Watch and learn. Huh? Count 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay kayo. Flowers lang, gawas magic Loganor. Kana flowers niya ako na pangayoon. Ako hatag ako uyab. Okay kayo. Si uyab, punon man ka? Ano daw si punon, gwapo man. Okay mga bata, lain na mo ka magic. Kaupat ka magic. Wala gitawag ko magic art. Okay. Count 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tanawag mayong para. Yay! Mga bata, game na mo. Okay, so katapusang magic. Ikalima na magic. Ano gitawag ko? Magic eating. Okay.
Taas. Magic. Maayo kay magic. Kanor. Maayo. Kadugay uwan. Kataan kanoy. Lakanar. Unsa man tayo mong gikaon? Noodles to, kanton, o spaghetti, pataas, pababa. Oy, abi ni mo ba to? Dili to pansit, dili to spaghetti. Bulalo to, oy, bulalo. One, two, three. Nagsigi ka lang og tiktok Usa ayaw gayud pagmugto Nagsiga man imong kalimutaw Isa nagbitbit ka man o bahaw Kung gusto ka lang malingaw Usa i-open na ang link Unya i-search dayon ang ECTV Pinoy Funny Videos Ug ato gayong tanawon Siguradong malingaw ka dayon Usa i-subscribe na o akong higalan Nagsigi ka lang o tiktok Usa ayaw gayud pagmugto Nagsiga man imong kalimutaw Bisa nagbitbit ka man o bahaw Kung gusto ka lang malingaw Usa i-open na ang link Unya i-search dayon ang ECTV Pinoy Funny Videos Ug ato gayong tanawon Siguradong malingaw ka dayon Busa i-subscribe na kung akong higalan One, two, Mix. Kung gusto ka lang malingaw Usa i-open na ang link Unya i-search